Hubog nga pulis kinsa nanion sa usa ka taxi driver, ipataktak sa acting PNP chief. Upat ka tawo patay sa nahitabong pinusilay batok sa mga pulis. Pagpang-ayo sa mga classrooms ug mga eskwelahan, gisugdan karong adlaw. 5 napalgan nga positibo sa HIV sa usa ka semana nga testing sa dakbayan sa Sugbo. MCWD mudangop sa pag-ampo aron kasudlan og tubig ang ilang mga tinubdan. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Lunes, petsa 18 sa buwan sa Mayo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang heto na mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, tinuig ang pagtampayayong alang sa pagpangandam sa mga classrooms gisugdan karong adlaw sa Department of Education. Maandam man nila ang mga classrooms alang sa klase sunod buwan, nagkuwang lang gihapon kini. Andrea Patenya, Suginlimi. Napakita na sab ang bayanihan spirit sa mga Pinoy sud sa mga pampublikong tunghaan karong adlaw kay gilusad na ang Brigada Eskwela alang sa school year 2015 to 2016. Usa kini katinuig nga proyekto sa Department of Education diin magtinabangay ang mga magtutudlo, government officials, ginikanan ug mga tinun-an sa paglimpyo ug pagpahigayon og minor repair sud sa mga eskwelahan aron andam na kini alang sa pagbukas sa klase karong Hunyo 1. Dinhi sa Subang Dako Elementary School, gitapok usa ang tanang mga partisipante aron pasabton sa kamahinungdanon sa proyekto. Gisayaw sab sa mga magtutudlo ang Brigada Eskwela Jingle. Misunod ang turnover ceremony sa mga donasyon gikan sa nagadaiyang partner sa tunghaan, sama sa fire extinguishers gikan sa Mandaue City Fire Department, microphone ug lapel mics alang sa mga magtutudlo gikan sa Parents Association, ug mga pintal ug sports equipment gikan sa city officials. Unique ka kalihukan sa maong tunghaan karon mao ang mural painting. Tumong mini mural painting mao nga himuong mas attractive ang school premises aron mas maengganyo ang mga tinunan sa pagtungha. Kining si Architect Joseph mao usa sa mga volunteers nga naghimo sa layout sa mga paintings, di lang dinhi sa tunghaan, kung di lakip na sa nagkalain-laing public places sa barangay Subang Dako. Tinguha nila nga madeklarar isip Mural Capital of the Philippines ang barangay, diin gamito nila ilang paintings sa pagpaambit og mga advokasya, sama sa paggam sa kalikupan o paghatag og importansya sa edukasyon. Makakita man gud ang mga tao gud, makakita sila unsay meaning sa like kuan sa painting, makakita sila sa unsay meaning angay message sa mga bata ug sa mga dagko. Human sa mural painting, misunod dayon ang pagpanglimpyo. Wa gyud absent sa tinuig nga Brigada Eskwela kining si Nanay Razel. Para makatabang mi limpyo sa eskwelahan kay para lang sa mga bata ba kay magamit man ang eskwelahan sa mga bata. Bisan ang mga gagmayng tinunan nangapil sa pagpanghinlo, lakip na ang mga sakop sa PNP. Maayo kay part man sa mo ang police community relation sa dako sa may tabang kay makatabang sa mga estudyante nga makalimpyuhan ang ilang mga room. Mato di Mandaue City Schools Division Superintendent Virginia Zapanta nga kuwang gihapon ilang mga classrooms ug mga magtutudlo alang sa umaabot nga school year kay matag tuig nagkadaghan ang mga tinunan. 50 ka additional classrooms ang gikinahanglan sa mga public schools sa tibuok Mandaue ug samtang di pa kini matukod, dunay tulo ka mga tunghaan nga nagpatuman og shifting sa klase diin magpuli-puli ang nagkadaiyang grade level sa paggamit og usa ka classroom. But we are doing everything to solve the situation. Kay we're very lucky nga naamang tayo mga stakeholders sa mga mo donate. We count our blessings. Daghan gyapon mo tabang.
Dulan 200 ka elementary teachers ug kapin usa ka gatos ka high school teachers ang gikinahanglan sa dakbayan karon. Ang suliran sa mga public school sa Mandaue susama ra gihapon sa suliran sa uban pang DepEd division sa Sugbo ug ipanglantawan nga mas musaka pa ang panginahanglan sa mga classroom ug teachers inigsugod sa senior high school karong school year 2016 to 2017. Andrea Patenia, News 5. Sa dakbayan sa Sugbo, gipangunayan ni Mayor Michael Rama ang pagsusi sa pagsugod sa Brigada Eskwela. Ang MCWD mupahigayon usab og testing sa mga tubig ilimnon sud sa mga tunghan. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gilibot ni Mayor Michael Rama ang mga eskwelahan alang sa Brigada Eskwela. Nakita sa mayor nga ang pagpanglimpyo mao ang nagunang panginahanglan sa mga tunghaan. The most important thing is really housekeeping. Then of course, tan-aon dyan na nimo ang kanang ginganlan na to og comfort facilities. Third, no matter what, you have to emphasize sa eskwelahan pirmi ka ng good manners and right conduct. Number 4, you have to bring them that a school should become a home, not just a substitute RC. A home ginari. Why? Because we are in a country and a city that not all are rich. There are unimaginable number of poor. Gilaraw sa mayor ang pagtukod og bagong building sa eskwelahan sa Banawa ug sa pangdako sa higayon nga aduna nay yuta nga katukuran. Sa pag-abli sa klase, ang Metropolitan Cebu Water District mukampanya sa mga tunghaan sa pag-inom sa tubig gikan sa gripo. Buot nilang ipromote nga luwas imnon ang tubig sa MCWD. We will get water samples from their drinking stations or kanang even toilet facilities para makakuha tag water samples for testing. Unya atong ma-advisean ang mga school authorities kung naabay problema sa ilahang piping, for example, para ilahang ning ma-rehab or ilahang mapa-repair or mapailisan before magsugod ang klase. Ray Pasaporte, News 5. Upat ka lalaki nga naglakip sa subject sa iserve unta nga warrant of arrest. Patay dihang misukol sa kapulisan. Ryan Sorote, Suginlimi. Gida sa Barili District Hospital kining upat ka lalaki nga giingong misukol sa mga operatiba sa Regional Special Operation Task Group 7 atol sa pag-serve og warrant of arrest sa Barangay Bugtong Kawayan sa lungsod sa Barili pasado alas 2 kaganyang kadlawon. Patay ang subject sa warrant tungod sa kasong murder nga si Ronjan Labrador. Lumad nga taga Barangay Busay, dakbayan sa Sugbo, uban silang Roselito Empinado, Bebot Alcoy o Julito Soronio. Nagpaong silang suga and then we heard cock sa ilang mga firearms, then nagpabuto sila and then wala min nahimo. We fired back para sa among defense pod. Wamag daw magkapulisan sa klase sa mga armas nga gigamit aning mga armadong tao nga ilang naabtan din sa Bugtong Kawayan sa lungsod sa Barili. Apan human sa 20 ka minutos na pagsinuklay og bala, nagmalampuson sila, bugti sa kamatayon sa mga suspitsado. Makita ining panimay ang resulta sa mga enkwentro tali sa duha ka grupo. Armado ang upat og usa ka KJ9 rifle, duha ka Colt 45, usa ka kalibre 38 ug 357 nga revolver ug usa ka granada. Doon say nakuha ang bulletproof vest o wig ang kapulisan nga gituho ang gigamit sa subject sa pagtago-tago. Taud-taud nang nagtago-tago ang subject kinsa may suspect sa pagpusil og pulis sa Barangay Inayawan ug uban pang kaso sa pagpamusil sa Barangay Buhisan. We have received reports nga kaning si Ronjon is nagpabuhi og words nga dili siya padakop og buhi. In fact, natay na recover nga vest, which means musukol jud siya. Taud-taud sab nga namuyo sa kahadlok ang mga residente sa dapit tungod sa pagpuyo sa grupo ni Labrador nga magdala-dala og armas ug mamaligya pagyud og shabu. Gani mibiya na ang tag-iya sa mga panimay nga gipuy-an sa grupo tungod sa kahadlok. Nga lisod man kay ang tagbalay akong ingnan kumanang ay mo pasaka ng tao nga usa ka wanted. Kung si kadlong nibalhin og puyo. Tuwa si ang anak sa syudad. Ryan Sorote, News 5. Gibarugan sa kapulisan nga usa ka legitimate operation ang gihimo sa Regional Special Operations Group batok sa gidudahang crime group nga nagbase sa lungsod sa Barili. King Perez, Suginlimi.
Gipresentar sa Regional Special Operations Group ng Police Regional Office Director Prudencio Tom Banyas ang mga nakuhang ebidensya gikan sa mga nakalas nga sakop sa crime group nga gingong gipanguluhan ni Ron John Labrador. Ipabo sa ballistic exam ang maong mga armas, pagsuta kung nagamit kini sa mga krimen. Matud pa sa pangusa PRO7 nga dugay nang nag-operate ang crime group sa Southern Cebu. Dinlakip sa ilang gikalambigitan, mawang gun for hire, robbery ug pagpamaligya og drogas. Nasayran nga ang informant sa kapulisan, mismo taga-barangay Bugtong Kawayan, ang lugar kung asa namuyo ang maong crime group. Siguro yung community na rin na napuno, and we decided to cooperate talaga sa police force natin to neutralize this group. Gibarugan sa Police Regional Director nga way nahimong overkill sa maong shootout. Ang intention doon was to implement the warrant of arrest. And nakita niyo naman yung mga baril na nakuha doon sa area. Doon sa kanilang safe house, parang safe house pinagtataguan nila. Tungod sa kamatayon sa mong gituuhang kriminal, matud pa ni Banyas nga maminusan na ang mga krimen sa Habagatang Sugbo. Lakip na ang gun for hire related crimes, labaw na nga nagsingabot ang 2016 elections. Na nabawasan din ang mga kriminal sa ating paligid. That is, ano na yan, yung instrumentation sa baril, natanggal mo sa sosyedad, yung tao, nawala din. So, lesser people to contend with. King Perez, News 5. Duha ka lalaki gipamusil sa naglahing insidente sa dakbayan sa Subo ug Mandaue. Samtang duha ka lalaki na nalambigit sa pagpanuli sa dakbayan sa Naga ug kasikbit ining mga lugar na dakpa na. Usa kanila sa maranhuman misukol sa kapulisan. Ryan Sorote, Suginlimi. Nalibog ang tigbakayan sa Barangay Tawason, Dakbayan sa Mandaue kagahapon, human milanog ang kusog nga buto sa armas. Nahagbang patang lawa sa security guard nga si Julius Noval, taga Barangay Kubakob sa Roydahan, human maigo sa iyang ulo. Way nakakita sa mamumuno o gituhuang midagan kini, diyang nagdinaganay ang mga tao. Gilagway nga buot na nagwardisyo ang biktima nga nagbili ng unong kaanak. Doon ay mga pagduda nga ang pagumangkon ining gikalalis mo'y mipusil patay. Pahingo siya, maglipar ba na ako niya. Ihang gikuhaan ko ay kakaipalit ng materials. Wala akong siyang mo iglipar. Niya, disiplina ba? Hindi siya gusto magtapok sa lang tao ba? Pag dumog sa mga tao sa pusil, ang mga tao naglumbar pa ng dagan. Butong mga tao, sila kabantay bang sa itsura ito. Tapos ang pusil. Gipusil ang ulo samtang nag-text sa construction worker nga si Roldad Alpabete sud sa balay sa iyang silingan sa Tipolo Village, Barrio Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo kagabi. Suspect mo ang iyang silingan nga si Dario Entise kinsa suway nga misilat pinaagi sa paglayot sa sapa samtang nagpasalba og midagan palayo sa crime scene apan misurrender kini sa gwardiya sa provincial capital. Nakuha kaniyang kalibre 38 nga revolver nga tuig niyang gipalit isip self-defense. Giingong giunhan ni Dario ang biktima human siya gibaharan ini. Duda sa mga silingan nga nagkasungi ang duha nga pulos nagumon sa giniling drogas. Ako itong nabuhat sir, tungod nagdipinsar po ko sa kong kinabuhi po. Nga tulo ka buk bata na ko. Gabi, giloyo ko gabi eh. Giloyo? Giloyo ko, gada sila garmas. Nag-inom sa sojo, takibaw, magdaghan nila sila doon eh. Pinapoy yung sinilas na sod. Kalibuwag di sila. Dami-dami. Napalhog sa Naga Police Detention Cell si Guillermo Bandiala III nga taga Barangay Dastola City human madakpi sa SWAT niya itong Sabado sa buntag. Nalandig sab sa tabalanan ang kauban ini nga si John Michael Narciso taga Buanoy Balamban human nakigpunsilay sa SWAT. Ang duha mo'y suspect sa pagpanuli sa usa ka babae ni atong Biyernes sa gabi o gipahigayunan og entrapment operation sa kapulisan sa Barangay Naalad, Naga City. Nakabantay si Narciso sa mga pulis og nagpabutos sa iyang armas hinungdan nga gibawsan og naigo. Nabawi ang cellphone sa biktima samtang nakuhaan sab ang duha og armas ug usa ka putos sa shabu. Nagduang kapulisan nga ang duha mo'y responsable sa mga pagpanuli sa dakbayan sa Naga ug kasigbit nga mga lungsod ug syudad. Iya, mong gusto tayo kung ano sa babae, kaya yung makuha niya, importante ka na kayo, mas na mong giuli sa dato.
Pero kasi may kakupot cellphone. Siya. Si? Katong usig, katong may kila nagulit pagkaman. Katong mga nabiktima sir, muwari sila sir para ma-verify nila kung sa'y maubag yung nagkuha nila sir ba? Ryan Sorote, News 5. Tigbaligya og shabu duol sa eskwelahan na sikop sa buy-bust operation. Samtang shoplifter nga ex-convict, subling na sikop kay nangawat sud sa mall. Leslie Camina de Vistil, Suginlimi. Duha ka semana gibanidaan sa San Nicolas Police Station ang pagpamaligya og shabu ni Seferino Ginubatin. Hingpit siyang napusasan sa gipahigayong buy-bust operation sa gawas siyang panimay sa may Padilla Street sa Sitio Tinggaan, Barangay San Nicolas. Gipaningkamutan sa kapulisan nga madakpan si Seferino sa di pa magsugod ang klase aron di maka-customer og mga estudyante. 17 ka mga pakete sa shabu nga mobalor og 24,000 pesos ang nakuha gikan kaniya. So mo yung fear na mo maabot yung time nga idigting klase, mga estudyante na yung mabligyan niya. Niadtong Bernes sa hapon, nasikop ang usa ka ex-convict sa Gihulagway nga notorious shoplifter. Human makadawat og reklamo ang gwardiya sa usa ka mall sa Dakbayan sa Mandawi, gikan silang tenant kay nang luklok sa ilang tinda ang dinakpan nga si Jenry Tampos. Moto, wala ko lang may musa lang palitson. Moto, naibog mo dyan ko ini, ako lang gisud sa bulsa. Giangko ni Tampos nga naibog siya sa t-shirt mo nga wa siya makaagwanta og iyang giluklok. Nasuta sa Mandawi Police Station 2 nga di kini ang unang higayon nga mihimo sa mga krimen sa maong mall ang dinakpan. Kaya katong sa una nga dito pa ko na-sign, namin mga security CCTV dito. Nakita po na ako to sa una nga kani nga dinakpan karon. Parihara sa siya gito mismo og iya pong giamin siya gito ang niigo pod sa una dito sa mga Nike mga t-shirt. Iyang giamin nga kanaliging masuya siya kuno sa yung mga kuan sa laing mall pod nakaigo po ni siya. Yang kuan nga tungod sa kaibog siguro niya na or unsa magani sa yung bisyo nga siya sa iya kuno mga nasa bisyo nga kuan nga nabuhat niya ang nani sa laing malls. Giangkon sa dinakpan nga di lang sa mga mall siya manghilabot kay kun aduna siya maganahan sa usa ka mall iya gining kuhaon. Gikan sa Muntinlupa ang dinakpan niadtong tuig 1996 tungod sa kasong robbery ug nakagawas niya tong tuig 2009. Ako ma'am, kita may di gusto ng trabaho ako. Dugay na ko nangandoy ma'am na mag-usab jud ko. Kay kapoy labas pasok sa prisuan atong pamilya way ugma. Bunga na jud sa kakuan ma'am. Namda ko inigos yung tamang pero bunga lang, naibog lang ko ha. Leslie Camina de Vistil, News 5. Ipatubag usahan ni Police Chief Inspector Wildemar Chu ang mga reklamo bato kaniya sa nasangat nga administrative summary proceedings. Matud ni Police Regional Director Tom Banyas, dili niya papirmahan na nang rekomendasyon hantod na matubag ni Q ang mga reklamo inigabot ni ini gikan sa pagbakasyon sa Amerika. Sumala sa investigasyon sa Cebu City Investigation and Detective Management Branch, adunay igong basehan ang mga reklamo bato kang Q. Gawa sa pagpangupaw sa mga menor de edad nga babae, gireklamo si Q uban sa mga sakop nga pulis sa Station 2 ang pangabuso sa mga sex workers ug ang pagpatid sa namatay nga batang libod suroy nga si Chastity Mirabiles. Wala yung tao, mahirap naman na we will judge him without taking his side. Ipataktak sa acting chief sa PNP ang sakop sa Cebu City SWAT nga naniyon sa usa ka taxi driver, King Perez, Suginlimi. And tapos pagbalik mo dito, ganitong balita, yung makukuha mo, medyo nakakadismaya din. Gikumpirmar sa Police Regional Office 7 Director nga gustong ipataktak ni OIC PNP Chief Leonardo Espina ang pulis nga nanion sa usa ka taxi driver dinhi sa Sugbo. Gilang pulis nga si PO1 Joseph Alberca, sakop sa Special Weapons and Tactics sa Cebu Provincial Police, kinsa nahubog subay sa liquor test human sa pagpanion sa taxi driver. Matud ni Banyas nga dili na magkinahanglan og reklamo pag-imbestigar kang PO1 Alberca. Well, administratively, we could always relieve him. Tungod sa gihimo sa mga pulis, matud pa sa Police Regional Director nga mahimo kining leksyon sa tanang mga pulis nga dili magpalabi sa ilim nong makahubog. Sigon pa ni Banyas ang pagpabadlong sa pulis dili makatabang sa tinguha sa organisasyon nga masaligan sa katawhan. Hilabi na nga dili mahinumduman ang mga kalampusan kun dili ang dautan nga binuhatan sa mga pulis.
yung 100 na magandang ginawa ng kapulisan sa isang pagkakamali lang na katulad nito ay masisira. King Perez, News 5. Mga pulis nga nalambigit sa anti-drug operation sa lalawigan sa Sugbo, gipasidunggan sa Kapitolyo. Jinky Rosit, Suginlimi. Gawas nga gipasidunggan pipila ka mga sakop sa Cebu Provincial Police Office ang nakadawat og cash incentives gikan sa buhatan sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council kun si PADAC. Dinhisod sa Social Hall sa Kapitolyo, gipanguluhan ang kalihukan ni Governor Junjun Davide ang pagpasidungog sa mga sakop sa Provincial Police Office. Gihatagan sab sila og kwarta gikan sa si PADAC. Alang sa gobernador, angayan nga pasinunggan ang mga police operatives tungod sa dakong tabang nga nahatag nila pagsumpo sa illegal drug trade sa lalawigan. Tanang lungsod sa Sugbo, drug-infested na. Yes, of course. This to encourage them to show support sa atong police officers na involved in the campaign against illegal drugs. Gibana-bana nga moabot og 25 milyon ngadto na sa 30 milyon ka pesos ang kantidad sa droga sa ilang nasakmit sukad Enero ni ining tuiga. Lakip na ini ang bag-o lang nga drug raid sa syudad sa Bugo, Sibonga ug ang pinakadako sa San Remigio. Din moabot sa 23 milyon ang balor sa shabu nga nasakmit. I wouldn't say a conclusive statement, pero ang atong tanaw with the continuous effort sa atong kapulisan, it will hampers their operation, at the same time it lowers the distribution of illegal drugs in the province. Jinky Rosit, News 5. Unom ka mga tao na sikop tungod sa paghupot og drugas ug armas. King Perez, Suginlimi. 30 ka mga high and low-powered firearms ang nasakmit sa gimong one-time, big-time operation sa Regional Criminal Investigation and Detection Unit. 23 ni ini ibaligya unta sa kantidad nga 200,000 pesos. Ilang giserve ang unom ka mga search warrants ug usa ka buy-bust operation. Unom ka mga tao ang nadakpan tungod sa kalambigitan sa armas ug drogas, samtang duha ka mga subjects ang nakaikyas. Di man kami kabisado sa terrain, so posible na nakadagan siya sa likod. Ipaubos sa ballistic examination ng mga armas alang sa pagsusikon na gamit kini sa ubang krimen. Gipanidan sa CIDU-7 ang iligal nga paghimo og pagbaligya sa mga armas, hilabi na nga umaabot na ang eleksyon. Na kini atong ginabantayan sa paghimo og mga armas tungod kay election time hapit na. Miangkon si Samuel Villanueva nga nakuhaan og 10 ka gramo sa shabu apan nang himakak nga iya ang armas nga matud pa gibilin lang kaniya. May lang pagita. Si Dexter Pasahe may angkon nga tig-assemble sa armas apan mireklamo nga siya lang ang gidakop sa mga pulis ug wa giapil ang iyang kaubang tighimo og armas. Wa mi lain kapaingnan. Tinarong naman trabaho natin. Mintog na permit lang trabaho kay makuha nato ba mabiya ta na illegal ga na. Samtang ang Cebu City Police Public Safety nakakuha og 2 ka kilo sa marijuana. Ilang nadakpan ng 24 anyos nga si John Lon Bantilan nga taga Barangay Pulog, lungsod sa Konsolasyon. King Perez, News 5. Patayng lawa sa 10 anyos nga batang lalaki nga nalumos dihang naligo sa dagat sa may SRP niadtong Sabado, napalga na kagahapon. Sugin ni Jinky Rosit. Naglisid pa og dawat sa gidangatan siyang anak si Annalyn dihang pasado alas 9 sa gabi niadtong Sabado, wa pa gyud makit-i ang 10 anyos niyang anak nga si Clifford dihang naligo sa dagat pagkabuntag ubos sa taytayan sa SRP habig sa dakbayan sa Talisay kuyog ang lain pang 5 ka mga bata. Alas 7 sa gabi na sila nahibaw sa iyang bana sa nahitabo sa ilang anak. Namuyo sila sa Mansueto sa barangay Tabunok. Tugan sa kaubang 12 anyos nga si Ronald nga samtang sila nangaligo sa dagat, nakahukom sila nga mutabok sa pikas apan si Clifford nahabilin sa tunga. Matud sa bata, suway silang nangayog tabang sa namana aron maluwas si Clifford apan wa sila tuhui. Oh, naningon ko siya, tabangi sa among kauban niya, naningon siya, ay, bakak ra na ay, mutbot ra na. Di lagi yun. Ato na siya, pag-abot na sa layo na kayo. Ato na siya ito, Dali nga mihimog search and rescue operation ang mga sakop sa bantay dagat, apan napakya sila sa pagpangita ni Clifford. Badlong kay naka-istoryam sa doon ako tong gwardiya diri, ila ko nang gibadlong. Unya ang kadtong isa ni sunod siya, nya di pa man day ta maumulangoy day. Utong naalanganin. Kagahapon sa buntag, napalgang wa ni kinabuhi ang bata ilawom sa Ludo Bridge.
Wala man na sila manangit na ako. Good, kaya wag ko magdamaabot laport. Di ko na iyo. Naglakaw raman ko kuno na sila padungan eh. Nya mo rin ako sa akong anak nga usang. Sawam ko no ba niya. Mabalhin ko to sa adbang niya. Pagkuhan kay nakuhan man sa sulog niya. Nalapawan naman. Bad mo, gipat to. Mo to. Nilumos sa siya niya. Niuli ko mo na ako sukan sa kong mama. Jinky Rosit, News 5. Mudangog kang Cebu Archbishop Jose Palma ang pamunuan sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD human sila Ohaga nga hangyon ang Arsobispo alang sa Orasio Imparata for Rain nga ampuon alang sa nasinating huwaw karon. Kahinumduman nga 8 ka barangay na sa dakbayan sa Subo ug Talisay ang apektado tungod sa nagmihit nga tubig human ni menos ang makuha sa Haklopanda matag adlaw. Considering visiting Archbishop Palma to request for this. Istudyohan pa sa buhatan ni Konsehal Dave Tumulak ang mga gipang sumiter nga damage assessment sa mga kapitan sa ilang mga lugar gumikan sa huwaw. Magna Carta for Farmers, buot nga ipasar ni Tumulak sa konseho aron maprotehian ang mga mag-uuma. Ray Pasaporte, Suginlimi. Makigtagbo karong Huwebes si Mayor Michael Rama sa mga mag-uuma uban ang 31 ka barangay officials sa bukirang barangay sa Dakbayan aron mapanday ug mahanay ang panginahanglanon ug makamugna og konkretong solusyon alang sa nasinating huwaw. Hisgutan sa maong tigom ang pagpanday sa Magna Carta for Farmers nga planong iduso sa konseho ni Konsehal Dave Tumulak. Importante kay kini para dili sa ingon nga magpanghadlok ang atong mga mag-uuma sa ilahang mga panginahanglanon kung ugalay nagkinahanglan magpanabang sa syudad. Gipasabot ni Tumulak nga pinaagi sa Magna Carta matag tuig magahinan og pondo sa syudad aron maprotehian ang mga mag-uuma. Tumungsab sa mayor nga maugmad ang agrikultura sa kabukiran. Kining mga lagutmon mo gikinahanglan kay sa itong mga kaigsunan sa syudad. Mo na nga importante kay maprotehian. Apil na niya na ang ilahang mga insurance sa mga mag-uuma. Apil na na. Duna sila'y pasiunang damage assessment sa pananom sa kabukiran apan kinahanglan pa kining ikumpirmar. Ang damage assessment needs analysis importante na siya sa pagdeklarar sa state of calamity. Diha nalatay din niya og unsay kadaot nga namugna o niya mga datos nga makuha nato gikan sa PBOX. Mo na si ato ang i-presentar no sa Cebu City disaster kay requirement man na siya. Ray Pasaporte, News 5. Gatusan ka HIV advocates nagtapok kagapon isip paghandom sa International AIDS Candlelight Memorial. Suginlimi, Jinky Rosit. Matag ikatulong Domingo sa buwan sa Mayo, magtapok ang mga HIV advocates aron sa ulugo ng International HIV Candlelight Memorial nga sagad himuon sa 1,002 ka mga organisasyon gikan sa 115 ka mga nasod sa tibuok kalibutan. Ang maong panagtigom agig pagpahibaw sa publiko kabahin sa HIV ug AIDS, din masayran nga pinaagi sa HIV testing, matagan pa og paglaom kadtong nataptan sa maong sakit. Tanan dili ta mo base sa simptomas but for the risky behavior. So if they have sex with multiple partners, if they inject drugs or share needles and syringes, mas maayo na lang gyud nga mo submit na lang for testing. Padayon nakigbisog si Jerson C. sa maong sakit, sukad niya nahibaw-i nga positibo siya niini sa edad nga 18 anyos. Karon 26 anyos na siya. And my result turned out to be positive when I was 18. So I'm already 26 right now. I've been living with HIV for around 8 years. But as you can see, you know, it's wapo gyapon. No? And himso gyapon siya kay tungod na itambal. Tungod sa nagkataas nga ihap sa HIV cases sa Sugbo, gipaybaw sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga andam silang moatiman sa mga pasyente nga magpositibo sa AIDS. In Vicente Soto, we have enough facility and again, it's important that if patients turn out to be HIV positive, they will have to be evaluated. Human sa programa, giporma nila og dako nga ribon ang mga dinagkutang kandila, agig simbolo silang pakigiusa sa ubang nasod nga paligunan ng ilang kampanya batok HIV ug AIDS. Jinky Rosit, News 5. Buot sa Cebu City Health Department nga ipadayon ang mobile HIV testing sa kabarangayan aron daghan pa ang mapaubos sa libreng tanyag. Niadtong mayaging semana nga mao ang National HIV Testing Week, alarming ang resulta niini
gumikan sa nagpositibo sa HIV. Andrea Patenya, Suginlimi. Naligod ka na gabi, man may mangutana. 5 gikan sa kapindosyentos ka mga nagpa-screen atol sa National HIV Testing Week miadtong miaging semana ang nag-reactive sa HIV. Duha niini ang mga persons who inject drugs, samtang ang 3 mga men who have sex with men kun MSM. Ipada ang ilang mga resulta sa kauluhan alang sa confirmatory test. Once nga ma-confirm na, that's the time nga mag-start na ta sa ato ang mga baseline laboratories. I-test sila for CD4 kung kinahanglan na ba siya mag-treat. Dugang ni Dr. Takan, kay general population mao'y partisipante sa HIV testing ug di mga miyembro sa ilang key affected areas, maisip nga alarming ang resulta sa testing. Taas na ginano considering nga murag dyan top man ni atong gikuhaan karon. Oo. Makaino na gyud ta nga taas-taas na gyud pod. Samtang sugod ni atong 2010 hangtod 2015, 35 na ka mga mabdos nga inahan ang nagpositibo sa HIV. Hinuon gikalipay sa City Health nga wa natakda ng ilang mga anak. Matud pa, kung mapaubos na sa prophylaxis ang usa ka HIV positive patient, dako kining ikatabang aron di na niya mapasa ang sakit ngadto sa iyang anak o sa iyang regular sexual partner nga negatibo sa HIV. Kaya mo na importante na ang early detection gihapon, no? Kay once din mag-start na og treatment, muminos man ang viral load, ang gidaghanon sa virus bali, so less ang chance na makatakod. Kay buot ipadayon sa City Health ang ilang HIV testing, plano nilang i-extend ang ilang mobile screening process hangtod sa katapusan sa tuig sa nagkalain-laing barangay sa syudad sa Sugbo. Andrea Patenia, News 5. 5 ang nagpositibo sa laing hugna sa drug testing sa mga kawani sa Kapitolyo ganihang buntag. Binusa ang gingong migamit og marijuana ug upat ang tigamitan og shabu. Ipabus pa og confirmatory test ang maong resulta. Madin Sabang, Suginlimi. Ang mga regular o casual employees gikan sa Provincial Environment and Natural Resources Office o job order employees gikan sa Engineering o ICT gipaubos sa surprise drug test kaganiha sa Sipadak. Tuyo nilang sutaon kung sama ka-epektibo ba ang nahimo nilang drug test sa ubang kalungsuran sa miaging tuig. Mato ni Joey Herrera nga sa nanglabayng drug testing sa mga LGUs, gamay ra ang napalgang nagpositibo sa paggamit og illegal nga drogas. Tingali na improve ang ato ang pag-hire bitaw. Nagstrikto na to ya or di lang tapataka og dawat. Nanganti ang gobernador nga kung dunay mga empleyadong musibat sa drug test, mag-atubang sila og silot. Madakpa na marugay. Kana sila, kana mga regular employees, madakpa na gina. Isuhalo na silang memo to explain why they were not around when they were asked to, they were requested to appear for the drug test. Madakpa na gina. Pero dili. Madin Sabang, News 5. Tulo na ang nipadayag nga mudagan pagka-gobernador sa lalawigan sa Subo karong umaabot nga eleksyon. Lakip kang Governor Junjun Davide ang duha niini mga kanhi gobernador sa Subo. Jinky Rosit, Suginlimi. Igorang mikatawa sa Cebu Governor Junjun Davide sa mga balita nga subling magpapili pagka-gobernador sa Sugbo silang Gwen Garcia ug Lito Osmeña. Kung tinuod ang mga taho, dawato ni Davide ang kalambuan sa politika sa lalawigan. Alang niya, mas maayo nga daghang kapilian ang publiko. You know, like any, as I've said, like any elected position, the position of governor is open to bisag kinsa, no? Any person willing to serve his fellow Cebuanos. So nalipay kita ng development, no? Matud sa gobernador nga wa siya mahulga kung magpapili pag-usab si kanhi Gobernador Gwen Garcia kay masaligon siya sa suporta sa mga mayor sa pipila ka kalungsuran. They pledged their support for me and the administration, and then nakita po nila nga sincero kita sa atong pagpangalagad, and like I said, these are honorable men. I don't think they will turn their back on their commitment. Ang igso ni Congresswoman Gwen Garcia nga si Pablo John, mipaybaw nga ang pagpapili og balik ni Gwen usa lang ka option sa ilang pamilya ug sa partidong One Cebu. Bukas usab ang kanhi gobernador sa pagdagan sa pagbalik sa maong posisyon. May ilang gusto, murag ilang sa ilang sulti, murag maito sa una kay daghang nahitabo sa probinsya, no? Murag gimingaw sila sa katubang panggobyerno nga puro proyekto, no? Ang atong suruyon sa kalungsuran.
Giangko ni PJ nga posibleng maapektuhan ang kandidatura ni Gwen sa pagtapon sa pipila ka mga mayor sa partido karon sa administrasyon. Of course, mamakak ko ninyo kung musulti ko nga dili apektado ang One Cebu sa pagbiya sa pipila ka mayor nga unya pagbalhin niya ngadto sa Liberal Party. In any party, kung doon ay mo balhin, you feel the loss. No? Jinky Rosit, News 5. Attorney Georgia, magstorya tag pagkaon, no? Sa kainit na gyud kayo sa panahon karong mga simanaha, no? Perfect nga ining panahona ang mukaon mga pagkaong bugnaw sama sa halo-halo. Akong paborito, Glenn. Atong sutawon ang mga best halo-halo spots din sa Subo uban si Andrea Patenya. Kung halo-halo sa Cebu ang hisgutan, di mawa sa listahan ang Melton's Halo-Halo dinhi sa Barangay Pardo, Cebu City. Gisugdan sa magtiayong Mel ug Tony ni atong 1986 ang ilang gamay nga halo-halo business hangtod sa nidako. Bisan pa man sa milabay nga 29 ka tuig, pangitaon gyud kini sa ilang mga suki, sama ni nang Dolores nga kaduha sa usa ka semana mo balik dinhi aron magpabugnaw. Tungod kay insakto siya sa timpla, dili siya over sa tamis. Sakto rin siya, affordable siya. Sagol sa Melton's Halo-Halo mao ang nangka, pinya, butong, kaong, nata de coco ug cornflakes. Unique ingredient nila ang red caramelized banana ug crushed peanuts. Kaya ang peanut kanang salty siya gamay. So, naitam is natay aslam-aslam gamay, naputay parat-parat gamay. So, the more ka nga mo kuan kaon sa kinatapusan, ma-taste gyud nimo ang unsa kalami ang halo-halo. 50 pesos ang ilang special halo-halo, samtang 60 pesos ang super special. Laing halo-halo pride sa Pardo ang Kiefel's halo-halo sa manag-uyab nga silang Kim ug Ophel. Ang ice ni ini mao ilang gipasigarbong ingredient diin timplado na kini ug gipino ug maayo sama sa ice cream, mao nga effortless ang pagkaon ni ini. Actually, pag-open mga 5 trials gid. So, unsay sakto nga may uban ipakipino then unsay tamis so nag-experiment gud, may trial and error, mga 5 trials. So, ito nakuha gina mo ang perfect siguro. Gikan sa Cebu City, mo biyahe tapaingon sa Minglanilla, diin sikat dinhi ang dikong halo-halo nga mapalit sa presyo nga 30 pesos kun regular, 45 pesos kun special ug 65 pesos kun super special. Sa di pa iserve ang halo-halo, ituslob una ang kutsara sa customers sa ilang star ingredient nga secret yama syrup, hangtod nga anam-anam kining musagol sa ice cream ug uban pang mga sagol sama sa mais, saging, nata de coco, kaong, nangka ug ube. Sa northern part of Cebu, sikat ang litas halo-halo sa lungsod sa Liloan, diin 30 na katuig silang nag-operate. Bisan og simple ang pwesto dinhi, di kini mahutan og customers kay unique ang ilang halo-halo tungod sa fresh fruits nila nga ingredients nga dili gikan sa preserved cans o jars. Kini sama sa melon, mangga, avocado, saging ug pinya. Barato sabang ilang baligya dinhi kaysa 40 pesos lang makakauna kag super special halo-halo nga dunay duha ka scoop sa ube ice cream. Dili bitaw preserve ilahang bukan kanang presko ba ang ilahang mga prutas nga gisagol. O, doon na ba mo'y napilian nga halo-halo nga insakto sa inyong timpla? Andrea Patenia, News 5. Ay pamuta na Attorney Georgia diin kasugod ang halo-halo kasi ginbinto niya na. O kung kaboglan, ang sagasugod. Nagaingon nga sa Alaska ko no. Kay tungod ka. Binuha mo na mo. Anyways, welcome back, Glenn. Oy, salamat kayo Attorney Georgia. Ya, di ko kuno nang halo-halo kay labing bugnawa sa akong gigikanan. Karon mo kaon nakakainit naman ka ID Pero kani ko nang halo-halo, kanon sa ninimo kanang init ang imong mo. Karon mo magaway mo sa imong bana, imong sawa, kaon mo. Sakto sad no. I'll keep that in mind. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, lagi lang kutob sa balita. Aksyon!